Hey guys, what's up? It's me again. So for today's video ay guys, kay nagpa-cleaning ko sa ako ang ipon kay since dugay-dugay na tong last na ko nga pa-cleaning guys. Murag na to pa tong 2022. So nagpa-cleaning ko sa una kay nagpapasta po ko sa akong duha kang ipon kay since Marfel ning duha kang ipon ako sa tubangan guys. So nagmahay kung ano wala lang jud ako ni gipaibot ning upat kang ipon sa una kay ang ako rang gisiguro og paibot kay katong duha ra kadaot sa akong atubangan. So naay nag-ingon nga dapat giupat na lang na nimo daan pagpaibot kay natakda naman gihapon ng isig kakilid din mo ng ipon. So nagmahay gani ko guys no, may pagipaibot ng nakutanan, so dili na nako kailangan papastahan. So mao to pagkahuman bago ko nagmarfel sa una kay ako siyang gi papastahan and then nagpa-cleaning. So last 2022 pa ata to siya guys. So dugay-dugay nagidno nga wala ko nakapa-cleaning og balik kay dapat manggo daw guys every 6 months jud ka magpa-cleaning. Pero kung di makaya og every 6 months, pwede ra pud nga every 1 year. So sa kuang case, pila na jud sa katuig no, murag magdaga na siya og mga 3 na katuig. So kailangan jud natong tingnan ang ato ang ipon guys kay dili lim kung ang atong ipon no magdaot-daot kay motukar ba inig magsakit-sakit. So dili lalim kay kung motukar og sakit atong ipon ra ba kay mosaka sa atong utok ang kasakit. So sa kasakit murag lami na kay ipanumbag ba no, murag lami na imaoy ba, lami na kay ipamuspos murag lami na ipang naparo lagi. So mao na kailangan nato atimanon ang ato ang ipon. So nagpa-cleaning jud kog balik kay since yellowish magud ko og ngipon, dili ingon ba nga puti ko og ngipon. So sa sunod mag-maintain naman ko pa-cleaning and then magtigom ko para pa-whitening kay kailangan man jud daw ka magpa-whitening para mo puti-puti jud ang imong ipon kay since yellowish ko og ngipon. So mao na pud akong tiguman sa sunod magpa-whitening ko and then magpa-regular pa-cleaning na ko sa akong ipon kay since importante kayo atong ipon guys no, kay labo na sa kuha kay gamay kuan dayon tingsi dayon ngisingisi nya smiling face ra bata kaayo. So importante jud ang ato ang ipon kay lain kay magisingisi ta dira nga kanang basta mo bito nagpa-marfil jud ko no, kay lain kay magisingisi taon niya daw tatong ipon. So mao nang pinaka-importante pud guys ang ato ang ipon. Mao na kailangan jud nato atimanon ang ato ang ipon. Murang karon ginatiman na jud ako magpa-cleaning ana papasta